Init. Pa, nay kanon. Kita pa kung gahali ko diri. Ikabulis ka kaon. Kung sabtaon ka na ka. Pagmulayas na lang ka. Ayo, pre. Ayo. Pre. Uy, pre. Nasaro lagi ka, pre. Pre. Laos, pre. Eh, dugay ang tawag ka kita, pre. Pre. Karon mo yung gasuroy, pre. Mrs. pre. Lingkod, Ta kayo. Lingkod ka, pre. May ganin nakasaro ka diri, pre, no? Lagi, pre. Dugay naman tawag ka kita. Karon po yung kuga. Suroy. Ning na ko istorya naman ba? Musta namday ka? Okay ra kayo, pre. Kay naglungay ko dito. May lang makadawat ko sa akong sa Pre, musta namday atong trabaho karon, pre? akong trabaho karon, pre. Tig-ana ra ta. Hadlok sa tanim mo ana, pre. Ako, wadyo ko na halo na nila. Kinsa pa na sila mga tawhana. Wag yung kay kahadukan na nila, pre. Wala lagi. Madlog taon na nila. Ayo! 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 Oh! Dong. Asa yung papa karon dong? Ano daya? Kay yung papa, inong naman na yung utang papa ko niya, dugay na wabayri ba? Asa yung papa karon tayo? Nadreya. Pa, nanangita nung pa. Kinsa man nangita ba? Sa mukha na eh. Pa, sa utang daw. Ha? Sa utang na? Run. Pre, balik dili, pre. Ingon ka wa kay kadlukan. Hey. Daghan akong anak, dako kong problema. Sige lang kabuntis ang akong asawa. Palit ko kondom, puwerteng baratuhan.